Sige. Hey, my mother. Hello. Hello. Hello, mother. Hello, birthday girl. So, nakakabaro? Wow. Mike, so na ako mga kabaro. Mas tigulang po ko tanawon ng mga bata. Kaya mo? Hello, oy. Ate mga kabaro. Okay. Sup mga kabaro, no? Ug maayong adlaw ug kumusta? Mga kabaro, no, madumi og lupon. Kay i-celebrate na mo og sayo ang among birthday sa mo ang mama mga kabaro, no? In this February 14, amo lang i-adjust og 13 og 12 mga kabaro, no? Kay pareham gud kita na nanarbaho niya karon Sabado mag Domingo. Karon ra po na mo ang maka-relax mi nya mabanding gid mo sa dito no. Birthday ni mama, ika-79 birthday dito hill daw sa dagat, no? Sa may bato-bato. Nya mga kabaro, pinaka-importante ni nga adlaw, no? Siyempre, first time na ako no nga tanan ako nga nas membro sa pamilya namo. Sa side na ako mga kabaro, dili side na po di misis kay sa side di misis, perminti man mga kabaro kay na diri sa Davao. Karon ang may tabo mga kabaro. Adto na ko to mga kabaro, no? Nagrenta mi og sakinan mga kabaro, no? Van. Nissan MB350 mga kabaro kay tungod sa kadaghan na sa pamilya namo diri sa Davao. Sa kuya pa lang daan, grabe, palong-palong, daghan niya mga kabaro, no? Nya di pwede to mo multicab kay pating gamaya ra. Unsa ko na lang kung multicab ang gamiton. Na, layo-layo ba ito no mo to nang arkila mi diha sa mga kabaro, no? Let's go. Mga kabaro, no? Karon ipabot pa namo sila mga kabaro, no? Di na lang kung madto dito mga kabaro, kay Up, K9! Ay, naku na yung K9. Ay! Oops! Gato. Paano mga kabaro? Mga kabaro. 18-seaters yung mga kabaro, no? Yeah. Kung ilalong na lang ka na ako na ibutang, no? Kini. Oops. Diha na lang siguro ni silalom para dako pa og dako pag lugar, no? Og sa karon, oy, ang mga chikiting, hey, please uy, iro kinsa kang anak gang ka ni Ikis, uy, kung mga dagko naman na yung dala. Oh, please, sakay. Saka. Oops, hinay. Nakaloy, sakali tuloy. Oh, asa yung mama? Okay, diyan lang mo ha. Huwag mga kabaro, no? Diri si Kuya Winwin. Diha mo. Diha, lingkod noy. Nya, sa karon. Uy. Pwede, ibutang sila lom ni Libi, Loy. Kana, ibutang na sila lom, Loy. P9! Ay, Loy, kini lang, Loy. Butang sila lom. Nya, asa naman sila? Oops. Uy, ka mga gwapa, gets kung pagumangkon mga kabaro. Ay, grabe mga sulit kayo nga gwapa. Oops. Uy. Please. Please tanan, why dili mag-please kagwapa sa pagumangkon mga kabaro. Mga tag-as, yung mga gwapa, taas pa sa mga kabaro, no? Nya. Sing, diri mo sing. Kes, nakalikod Kes. Dili sing, Ros. Uy, Ruksan mga kabaro. Grabe. Oops. Dito na kaloy. Oo. Yes, kasunod daw kasi Kuya Win lang. Oh, lagi.
Makasulod na dito, sige. Oh. Sige, sige. Op, saan yung sapatos? Op. Uy, grabe kick. Naghanag kick, uy. Balik na ako, papayla ka to nang niya. Sige, sige. Makabaking ta dito, Long? Dito? Oh? Dito sa abi. Ah, sige, sige. Sige, sige. Oops! Hala, puno kayo. Dili pwede di masulod? Pali ko gunit lag. Ayun, oh. Oops! Hindi ka nilalong ni. Saan? Yung vlog. Ano ba, vlog? Di ka mo, iyo. Yan na si Mang Nangana. Sa'yo mo atubang. Sige. Sige. Parang vlog. Ngayon na si Ilan! Hala. Ano ba? Saan yung bag? Saan yung bitaka? Dito na dyan na. Oh, okay. Tagwasa, tagwasa. Oops. Loy, loy. Atas ang isulod dito, loy. Sulod. Atas ang isira, loy. Loy. Ayaw mo, Gabri, ha? Isbog kamay, loy. Mga kabaro, no? Sa karon. Fine. Guniti. Kinain? Oops, isbog sa. Dali na kinay, dali na. Kinain. Oh, dili magkiyat ha, kaya makabri mo niya ha. Say hello to vlog. Na hello. Main, ito pang dito mag... Uy, Ay, si Gawin. parang tumataba na si Danisa. Pero parang naman ka. Parang lang. Ay, parang Nahihilig na rin kumain. parting Ay, yun. nanamaday sila. Parting. Main, bantay mo na kasi makuha na yung kinain. Pag-ulit sa sige. Pag-ulit sa okay na yung kamera. Ah, sige. Yeah. Ang K9. Sit down ka lang. Main, kamera main. Oh, introducing to all. Hi, Ate Ams. K9. Main, maana ni kinain main ha. Oh, wala. Tubangan na prongset kasi prongset ya cing-cing gitu. Oh, sama. Jadi kan full para dili pa maana sa bata. Dili ako rin sira ni. Siya ko rin sira. Okay lang, ako rin sira. Diyan ka tay. Hi, Sheng. Kaway, Rose. Hi, hi. Oh, Mary Joy. Ay, baby. Ay, Roxanne. Up. Kinay. Asa mo kulay? Sit down. Ah, dito sa likod ni. Isa. Hi, Lai. Si
Siya Hi, ako Kai. Tama si Erwin. Kuya Winwin na siya tinda dito. Ikaw, sa TV dia. Ay ito kay mga bata dito. Oh, mga dalaga tamo nang naong. Oh, yan ang TV. Ay, dapat dito kasi buka dara ka. Ano ako madali? Bayad dali. Para di na ko ang bata og ano, TV. Tingnan mo ng dali ayat ka pa. Dili ko man dali. Oh, sa ba man dali? Dili ka din. Sa ba ko? Ay, dito kayo dali. Dahil dito gani ko ang TV akong pasabot dito kay na yung mga bata dito sa mukan kayo. Siluksan dito. Ay, dali pa yan. Dili ka ukatili ka. Dili ra dali ka. Dili ka. Ta paginay pa. Dili ka ka. Basta mag-aral ka. Dili at. Ay, ang tiil dahil no. Dili ka san. Ang TV? Dili ang TV? Dili nga ang TV. Yeah. Introducing K9. Okay lahang baby. Ay, ang bangko. Sa inyo, wala bang bangko? Sige, sige. Papag-inay pa ha. Hi, son. Sige, sige, Kang. Mine. Oh, yeah. Okay na si Kuya ng prunsit. Ha? Dili man dapat tas bangko na para makahang. Bangko na, bangko. Bago kay baby. Ang bangko ni. Ako na lang gawin. Kadir. Wala pa rin ka makahang sa tingin. Pag mangingit sa maglisod man sa mangingit. Sige. Di anak na. Dili siya kaya ano siya. Dili kay maglisod sa mangingit. Lisod kaayo nignaw habog kay diri oh. Kanya pag naog. Gawin kilo ay. Ay, dinhi na ang bangko. Sige. Sige. Oh, para mo likuran niya. Sige. Hinay lang niya ha. Ay, sabi. Mapilo ni. Ay, dara napilo. Napilo. Sige. Hinay lang niya ha. Yang tingin mo ka. Dagang kay. Nak ambil paniyo dia. Ay, Diyos ko. Diren TV. Oy, din ani mo. Wala kanya pa, kanya. Dara na. Dito man ko. Diha ko. Uy, ako TV pa tinay-nayin na magbagot ko. Pwede sa likod. Pwede na sa likod para gali ang TV sa kaadyo pe. Be, bilay. Alik kami. Diri ko sa likod. Labay, nakasulod ni aircon. Wala. Ha? Wala. Ay sa. May nangitong bili. Tanaw sa likod din. Sige sa likod. Rare ko rin. Oh. Oh, ayan. Sus, naraday diri ada yang kontrol. Okay, makagalata. Pa, okay na ka? Joy, dili ba ka kapila, Joy? Hi, baby. Sige, ha, party sa nakakiyon. Kaya na, mga ka. Ha? Kahit bangko ka. Kahit bangko ka, nasunay man ay mong tingin. Hala ka pa. Alay sa doon. Alay ko tikagod. May baka nagdag. Ay, kami pa po. Tapos ang ito na mong ito. Matawag ito ariat ni. Ay, tulungan sa akin. Oh, sakit na siya. Gabi, dugi kayo sila to. Dili kasi sayo sa Accepted sa siya sa sayaw og inom. Isakaitit na ito. Oh, ano di ba na pero sa kumikilan sa mga kabaro, no, namin sa Panakan, karon na nitabo. Grabe ka traffic mga kabaro, no. Nya lamig ilang tabi diri kay paguba daw ang balay ni Mary Joy. Puyo ah. Pagpuyo ah. Mura gigutom na niya mga pasahero ba? Hi.
Mga kabaro, no, naami sa Panabo pa, no, kaya nagtubil niya, dala pangihin na po ang akong pasahero, no. Karon burag gutom na gini si, kisa may gutom diha ah. Si Edwin. Kisa may mura ikaon diri ah. Ikaw. Murag kaming duha ni misang way kaon, no, si K9. Gutom. Why gutom man? Tanong ba why gutom? Wala lagi. Ha? Wala din nga gutom. K9. Mga kabaro, no, si Nile Pisas, og si Roxanne, si Mary Joy, si Kuya Win, si Ayadang, og si magwapa may nasuluyo. Basta magwapa ba? Muna nabantayan ako, magkuan. Si Mary Rose, si Shing Shing, og gito to nasuluyo. Shout out na sa luyo do. Kisa pa nangihi, wala na? Si Kiss. Ay, giulat nila. Oh, sige ya. Balik lang yung mga kabaro, no, kung nanami sa bato-bato. Atong oras mga kabaro, nara oh. Mga kabaro. Alas 6:40 no, napamis pa na po. Hip-sip na mismo biyahe mga kabaro, no, hinay. Ha? Ah, 39 ba diyan? Niya mga kabaro, no, ang nasa likod, kasayaw na kayo paro-paro G. Ano sila nga. Excited na kayo mabot. Uy, ka-cute sa bata. Ka-cute. Labi na yung mga iyaan sa bata. Uy. Yeah, balik lang yung kabaro, no, kung nanami dito. Mga kabaro, no, nangabot na yung mga kabaro, no, karon lang yun. Ang oras ito mga kabaro, no. 8:47 ya karon. Oops. Oy, may gabi isanan. Mga kabaro, pagkamangkon. Apin namin, uli amin dia. Kabaro na po tayo na. Bad. Asa tiba? Main gabi. Lang, amin ko lang. Uy, ate. Lang, amin ko lang. Te, main gabi te. Mga kabaro, nung mga igsoon. Brad, lamig na mga ig-smile, Brad. Katamog naman ni Dan. Ma, main gabi ma. Mga kabaro, no? Ay, Timiri! Brad, Iyaw na kung kuan, Brad. 5 na main gabi Col, main gabi Col. Main gabi Uy, mga, ano ko mga guwapa, uy. Gabinaan, ma kay, ayan na, itabang istorya. Mura na mo. Yan mga kabaro, no? Uy! Saan yung mga bata? Hi! Ayan. Main gabi tanan. Brad. Main gabi main gabi. Main gabi. Makibida kabaro. Main gabi po ya. Kaya po sa murong. Matik ya. Kaya burag. Layo. Kaya biyahe. Nadili man. Nandilatar. Terus ako, ya. Oh, sige. Yan mga kabaro, no, mga kabaro, sa pagkakaroon, Brad, pastilan. Ano man? Kung may tindahan rin, unsa. Ano yung mga kabaro, no? Pamilya na ako mga kabaro, no? Birthday mga kabaro, mga pagkumangkon ako, mga gwapo, mga kabaro, no? May nangiro, may. Dapaw na si Muha ba? Bi, ha? Tiki 9. Isa. Ayaw, panagan, yun ang mangunsa. Awain. Uy, anti-floor. Uy, bumili tayo. Sorry. Hindi mo tiguang. Sa ako, di ka mo bless. Abli ka kayo na bro. Kuya Dong. Last day lang.
Unsa na? Ako mo nga, slide dili na mapag-picture. Uy. Tama ba nagbalik? Hala. Yes, kuya, Hala. Uy, may gabi eh. Minggawas, Bong? Ah? Kinain. Patay. Oh my God, kabaro. Hello. Lay, ngit-ngit kilay, ispati lay. Ah, siya, Bong. Baguhan to, bakit nakakita daw? Kinain! Ay, tura. Kinain, dali. Nakitag babae, patay. Kinain! Sa mga kabaro, no? Balik lang ako mga kabaro, no? Grasya niya ang pagkakasama sa pagkakasama. Lord, salamat sa tanan ng kaiwan na nahihatag ka ng Ginoo. Lord, pasaylo ang kami sa mga salat ng buwan. Ginoo, ang kagakaroon, nagagatapo, nagagapikong, alam sa akong isuon, si Manananda, manag-celebrate sa iyang birthday, karong amahan. Nag-aampo kami kanimo siya hatagan siya kamay magawa sa pataas sa kinabuhi pinawapamahan nga palamua iyang guguma diha sa iyang mga anak diha sa iyang mga igsuon o kapalihan nga tanan Lord wala kang mahimo kung wala ka pinagtanan naman among ipasalamatan o gisali ka ng Ginoo. Uban sa mahal na Birhen tangalan sa mahal sa anak sa Espiritu Santo. Happy birthday. Ipaligong maligod ang tanan sa nainay kuraran. O karon alang sa pag-welcome sa teatro. Magpano lagi na? Ha? Huwag ka na, masunong program ba? Okay ra mo siguro. Si Kinain? Ha? Si Kinain ba? Oh, sorry, okay na, dali. May naman ba? Masunong program. Mayroon kami sa iyong kanan. Time out. Dito, men. Pura mo daga kagawad ya. Ang karong gabi una, ang pag-celebrate sa birthday sa kong inahan nga ika-79. Amo na lang siyang i-advance kay ang tinod nga birthday pizza 14, February 14, Valentine's Day. So kay Lunes man ang adlaw, amo na lang advance og Sabado o Domingo kay ang Lunes king trabaho. So mo ni karon nga nata diri karon nagatigom sa iyang birthday. Pero ako sa number 1 gud ako nagpasalamat ko nga aneta karon nagkatapok ining lugarahan tungo sa birthday sa akong inahan og inyong igsuon og inyong iyaan. So ako nagpasalamat ko. Niabot pa si mama anang idara nga 79. Hila ka ba? Gamay na lang yung vlog ba? Hila ka ba? Hey friend. Hey friend. Ano? Akong nagpasalamat ko sa inyo. Niya mo karon. Akong mga iyaan, mga igagaw, Nasa video big. pagumangkon, sa kalayo. Pero na din duyog aning ato ang kasadya. Tita hilak. Honda hilak kayo mo no? So, bisan unsa ka lisod karon sa panahon. Pero kita naningkamot yun ta. Sa atong isig isang Ako na doon lagi ba? tungha gid ani yang celebration sa ika-79 nga birthday. Okay. So, Mailda. murag Mailda. mao na lang siguro po to kung kaistorya. Oh, daghang salamat. Uy, lakay! Kita. Kita ba? Bernahot pagid pastilan. O karon, alang sa pag-introduction sa mga pamilya ni Lola o mga anak ni Lola, unahon nato ang kinamagwangang anak ni Lola
kauban yung pamilya, Nanay Enriqueta and family. Oh, gusto pamilya. Ang taon ko. Efren, patunga, Efren. Patunga, miss ka na. Patunga. Jumong. Uy, si Carlio. Nama picture si Ande, i-video ba? Jumong. Wala Na, Efren. Patunga daw. Incomplete. Oh, incomplete family. Okay, ang pamilya na ikaduhang anak ni Lula mo si Auntie Eva Crucio and family. Kini, kompleto ni. Uy, ang suga. Suga. Ispat. Asa man si Abi? Ispat. Bing. Sa tanan. Ipailala na ko akong pamilya kay naman din ako ang mga igagaw niya ako ang mga pag-umangkon sa pagagawan. So wala makaida alamin na sa mga bata no, mga anak mga titing kanang mga inday mo ni si Uncle John. Nya mo ni si sige mo ko to pangita sa si Jasper, no? Mo ni dagoy ni Jasper karon. Wala na natulog. Kapoy. Kani mo ni si Oji akong kamanguran. Kapoy ako. Tama na yun, sino? Kay ako. Sus, nag-burnout po yun mga kabaro. Ano? Kuha, hindi makita, ano? Sayang na mga kabaro. Sayang nga. Uy, nag-burnout. Dagman na nandun ang hapit ng hilak. Ganun bilang magbutang. Karon, ang atong host family, Roy Pisas and family. Gini ba? Ubay-ubay ni sila ba? Ubay-ubay ni ba? Parang dagandagan din eh. Kini, ubay-ubay ni ba? Dako nga pamilya ni. Dako ni nga pamilya ni. Kim, sige, nasa si Kuya. Pamilya man ni wala ni mo nabilin. Wala ilang gina ni mo. Asa man si Edwin? Si Edwin og si Ekes, asa man to? Edwin, si Ekes. Roxanne. Wrong timing sa Dorico, no? Anara, si Roxanne. Sina. Ipayaya, isa-isa ya. Mga anak ni Ekes. Manggay base yung tanan, no? Kini, murag ubay kini ako ang pamilya ba, no? Ay, si Ami di ay. Wala siya si Ami. Ubay kini ko pamilya. Kasi natingala, nga ubay ko pamilya. Tungod kay, ang ako na partner, na ay anak dati, nga tulo ka bo. Puro giisit na ko ni mga anak na kumatunay. Yay! Nagkadako ko pamilya. Ako ning gitulod Diyos kay tungod kay naay wala pa kaila sa kinsa na mga bata anak kinsa wala makaila ba. Di akong gipailaila. So mo na yang akong pinalangga nga asawa. Ano? Dami, tunga. Yes! Onya, ang akong stepdaughter. Mo na nga si Ikis. O mo ni nga iha mga anak ning tulo. Ako ning apo ni gapon ako ni kay siyempre ako man din ang mga gising matunay nga anak. Kaya ako gini silang apo. O nya napa ni si Roxanne kini dalaga pa ni wala pa ni siya ay Alpaka pasinggin. pamilya. O kini isa. Pakita Joy. O ni ako ang kinagam mungkulang ang anak yun. Og namo niyang bana, mo niya akong apo kining duha. Og ang ikaduha na kong anak, mao ni. Oh, Oy, kagwapa. Oy! kaila. Og mo niya akong kamanghuran nga Oy, kagwapa. Oy!
Pareho na kataas. So, mo ni ako ang pamilya. Murag dako-dako gyud akong pamilya sa tanan Mexican mo siguro mo? Murag ako pamilya mo daghan-daghan diri karon. Kaya siyempre, ako mga instituto, ako man ang giisip nga ako mga tunay na anak. So, mo ni nga dako na akong pamilya. So, murag mao lang siguro to. Ako yung ka-introduce. Ha? Picture kay kuan man. Oy, kang Ate Nini na. Ate Nini na. Ate Nini. Bibay. Ako ka na pamilya na. Bibay, bibay. Uy, murag mutagay ko gamay kay si Kuya nanghilak na si Kuya, muhilak po ko dito subangan. Di, burog nasukipan ko sa ngipon. Aw. Mo to nga burog. Di, naato. Tawagin mo ni Robert. Tawagin. Oy, tawaga si Kuan. Dandan mo. Kanay bailay lang kita ni David Paul ba? Oh, Jen, ako sila gingon, Jen. Sila. Sila na nila. Kanang payat mo na sinali, kanang dako. Asa tong dako? Tawagan mo. Kuha ba, kuha. Ako lang main. Ako gusto gini si Kuya Brinali ba? Kadagan kay ta. Ate Bin. Ikaw ya, siya ya. Oh, no? No, ako. Dali na kaya. Pila ka oras ka bangan ako gani? Oh, Dali ron. Ha? Dali ron ni Oli. Ay, mo na gini, kipailay na naman. Ala ka dito sa kailan. Wala na yan. Siko pala ilang ko may magulang. So wala na mo inahan, ang pamagwangan. Ako na lang, charot. Ako si Najin sa nakaila dira. Wala kaila dira. Ako ang kamagwaan, aking kaduha nga anak ni Mama Nini. Then ang amo ang kinamanghoran. Dili ni kamanghoran kay kamulo, kay dapat man bibanghod. Pero wala dire. Then ang iyahang ako ni Mama Nini, sa anak ni Ate Shingsing. Oh, ikaw. Wala ko na introduce live. Kani, Mani Carrington, pagumangkon. Pagumangkon, oh, mami kaila oy, yung sa oy. Ano sa mana? Toy, upload do. Upload yoy, daw sa. O karon, isulat nato ang pamilya ni Nana Tilin and family. Kini dako-dako po ni ba? Dako-dako po ni. Dali mo na. Kasi mo na yung pilot. Ano si Kuya? Ay, ano si Lolo? Ay, may kami ito itong tanan. Muli akong pamilya. Akong bana. Na dito sa Tenkay. Nagubagyang Tenkay. Nalaki na kanina sa pag-glitson. Nabali na. Oy. Nagubag yung dire. Namauni akong pangaray nga anak. Si Kintayle. Ganer. Dapat yung nagdala rin sa isang Mauni akong anak at kamangura niya. Ako rin babae sa among pamilya. Murag madungagan pa gina ba? Ay, salamat. Na, muna gito yung signos, te. Ate, muna gito yung signos ba? Padungagan yun. Mga kabaro, no, daghang salamat no kay nibalik ang suga, ang kurinti nibalik ang kurinti mga kabaro no. Main si Kinan may kurinti kaya tuwa ni pamilya ni. Isa pala. Wala malala. Mga po, yung anak ng anak,
Baro. Pamilya na ako mga kabaro. Sa ulong sa birthday ni Mama, salamat kayo sa iksoon, kay Aka, na nagpapasok sa birthday ni Mama Advance. Maraming salamat. Maulang lang ko. Hala, Juby na ba oh? Ay, salamat po. Family. Sorry, na na-birthday si Lola sa ilaha. Ang tawag ang pamilya ni Tita Juby at family. Wala rin na kayo ha. Natawag na. Tulog na. AJ o RJ? RJ, pagos. Tulog pa. Binsyo! Binsyo! Lamata! Ayun, yung sa tanan, no? Sabi na sa akin mga ikaw, no? Na naabot sa layo sila. O sa akong mga iyaan na ginpile. Murag padungi mo hilak sa Juby ba? So, karon ako'y pailaiya sa mga pamilya, ang akong bana, akong pinakagwapo nga bana. Si Rickson, no? Ako ang kinamagulangan. Si Audrey J, no? Ako kinamagulangan. Ang akong ikaduha, mo ni si Juliano. Ang akong ikatulo, mo ni si Rinaldo Barrera. So, karon, ma, happy birthday, ma. I love you. Oh, salamat ng puno nga sa mama na abutan ng kaligan nga 79 years old. So, ikaw na magkauban man sa ni mama sa mga kadagang ang kaligan. Yang pulang minato ko maayo lang mga Ay, di puling ron. Kibala awit. Dagat na puling. Muna nang hilak. Wala nang hilak. Puling lang. sa akong mga ilaw. Ay, sunod, meron. Lululang anakhan. Adyang na tawhan sa akong ginahan. So, dili man karoon ng adlaw. Sa pagtulis. Pero salamat kayo sa iyong pag-aani. So, ako lang sa usap. Salamat sa inyong Ato sa mga mangihig ko. Last but ang vlogger ng pamilya ng Pisas. Dagan may kita. May gabi sa lalo. Ipanailay lang ako asawa no, si Mai Chirel. Ang yan, may gagagang na ng asawa. Wala pa may anak, pero gabi nag-inom yung bata. Kasi matingala ko na ang puyo, si Kinay. Wala pang pinabuhugot. Pero sige lang, kasi pero gabi una, tagaan, nagras niya, mag-inom kami na sa bata. Tagal-salamat sa kumayan, nga no, si Mama Tingting, si Mama Lita, sa iyang anak. May gagawin ako, tagal-salamat. Kang Tibiri, tagihan yung research mo, tagal-salamat sa pagpaano sa mga triya. Dili na ako kason, kaya taas-taas ang oras. Ma, sa pagkaduha, happy birthday. May. Salamat po. Pagkaroon ay sunod ang importante po sa kanabuhi ni Lola ang iyang mga igsoon. Manahaman na si Mama Litan kunang kayong pagpapiyaso at ang kanang si Morit ang tagata siya gamay usapad niya ang masorti ka na Lola ang iyang mahatag na mensahe. Kokote. So, dili lang na sila matitang. So, ato na sila si Lola Lady. Mabilak daw siya. Si Lola Lady na lang ang tungkol sa Mama Nata. Presentative na lang mamalita. Presentative na lang Lola Lita. Uncle Ali. Sa Kuya ang wala na daw.
Muhatag ang gabay sa kanila. Our best friend. Mga kabaro, no, ika-79 years old ni mama niya karon nagkatapok mga kabaro, no, diri sa Bato-Bato o Sige naman nagpatuloy sa namo ang Nanay dyan na siya yun. Padala na ako niya. Mababa, machulado, guapito. Asa wala si mama? Hindi mo na makuhanan. Hello. Unas na lang, no? Pasalamat po sa mga igsoon. Karap ni Mumalinda. Ang Andrepita. Ang Iba. Ang Bubog. Kandilin. Hilda, Yupi, Hilda. Andri. Salamat. Nini ko yan. Dahil, salamat. Labi na yun ako sa salamat. Kasi mga meeting, maniaga rin. Pasalamat po mga gihapon sila. O kami ang mga umagat, mga anak. Labi na yun, pasalamatan ako. Tanay yung birthday. Kasi mamahimagya. Thank you po makalimutan sa unang ng panahon, nalito po nila sa bukid, Nabo. Kaya ako, nagpuyo po, datong lula. Ano, sugida ko dito sa bukid. Buhay ko si Kapalinsyo. Pag mabot po dito, kamay-manay. Ano si Anli, burong wak-wak. Wala pa ni. napakaitlog to. Wala na lang si Malinda. Linsyo. Pag nakapag manok, ay nasa si Anli niya mo. Tigil ko makalimutan eh. The Bluetooth device is connected successfully. Sa iyang ikuha sa akuha. Iligid ako ni Kalitan. Alas na si Mama, alas na natabalo. Ay naman na business na pa, wala natabalo. Ikso lang wala. Kirili ko po to. Ug salamat sa inyong tanan. Salamat ma. Happy birthday. Wala mo na sila. Wala man. Ako nakalista sa iyo. Pinahara ko ni. Pagunit ba so shot mo shot ito? Oo. Pasok. Mahin. Pati po ito sa kinay na to. Wala Si Isabel, si Dane, si Mika. Mika ba na? Si Mika. Mga kabaro, no? Ubay-ubay na gid ang pamilya ni Mama Linda, no? Ubay-ubay na gid siya, no? Nakita niyo. Sa inyo, Brad. Side na semua. Si Dane. Kaya mga kabaro, mga pagumangkon, bayaw. Ano yung mga kabaro, mga bayaw? Oh, sa wala na kaila. Ju! Amin. Kumusta man, Ju?
Ha? Ay, naibaso dito ni Beso. Yung mo ang tutulit eh. Imong inanak ko nga. Ay, inom, gatas lang ako. Naon, ka to. Inom, gatas lang ako. Wala naman. Wala kayo na ulo mo nila. Salamat pala kayo tanan. Happy birthday. Kaya salamat po. O para si Lola. Si Lola Liting yun daw. Istorya ko ang istorya. Kung si Mama niya tama ang istorya, si Lola Liting, gusto siya na niya hatag ang mensahe. Kailan na daw mga nasasakuhan. Alalay mo mga pamilya na. Misay pa na siya. Anong gabi una, wala ako damdam na magkaan na karon. Itaw, gabi isabot ko magsinggol motor lang tungkol sa kasulina mapapalitan ako ang kaligab. Pero asa na adlaw wala ko desisyon na makarimili. Unya, karong hapon kay mantin mas na atin pabilisa na man ito ko. Pero ini kakaapo na ko ang naginan dugol mo ni ngayon kuwata kay akong itubig akong bigat at siya pinaulo ko ni ba. Kay sige na sa nakatang ko. Yang ang manoy mo ato ka manoy sa birthday ni mama tulalang na sa sige. Unya kaya ya po naman mau nalipay ko kakao kaya ko nakaatin ani sa una halin pa lang mo ako mga ato ano man dito ko kapalo ay nagulog ko sa una man ko minil ito nya mo nga usap sa buo no diyon man Kin. Guys, kin begin. Lapay ice. Kita lang ang gayon niya magpaano dito ni karong una. Nung uban sa mga anak, ako ang mga anak. Wala, ito ang bawat. Godok. Inday, asawa ni Rona. Kini wagin Mik. Iya. Mama ni Mata daw sila sa birthday. Sige, mga tagal sa birthday song, manili. Mana. Sige, 1, 2, 3, go. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Lola. O, nila, may salamat, hinapamta si Mana, katagal, o saan, kinabuhi, sumayan pa sa Ginoo, no? Kaya ako, idala na ginita sa Ginoo sa Benite, bunos sa kanan ng mga Linda, sa 29 na idala, no? Islilia, ako, ako. Oh, Mana? Ilagay sa dapat Lola Laite. O karama. Ako pa mas sige sa tawa. Abay hatag sa tawa. Nagabi sa tanan. Ako mga doon. Mga ako. Nagabi kaniyang tanan. Ako Salamat og dako kay tambong ang akong mga igsoon o akong mga anak o akong mga apo.
Nagpasalamat og dako nga kita tagaan kog tayo kinabuhi. Aron maka sudong sa akong mga apo. Mga kuan iyaan mga igsoon, mga anak. Tagaan kog may paglawas. Daghang salamat sa inyong tanan. Daghang salamat ha. O karon picture. Yung picture. O manala. Si Maritang o si Mama. Tulo. Mga kabaro, no? Ang akong asawa og si Bingbing, bro, magsuon. Sana all. Dadi agyud. Alabit. Picture, Jin. Picture, Jin. Kaya video niya ko, Jin. Picture. Sure. Ang ganito. Picture naman mo dahil lang ang tulong ma. Kita sa salamat. O karon ang salula na sa mga ako. Bibig nyo. O Beng, Hello, good evening sa tanan, no? Karong adlaw, isaulog na to ang atong birthday sa atong inahan. Ika 79 years old ni Mama. Happy birthday, Mama. Wish na ko sa imuha na hatagan ka pa og maayong panglawas sa kanunay og hataas pa na kinabuhi, Mama, para makauban ka pa namo. Og labi na gid na ako, ma, na naa ako sa layo, na unta magkauban pa ta og dugay, ma. Og happy birthday, ma. I love you, ma, and miss na po kita. Og sa akong mga igsuon og akong mga pag-umangkon, happy Valentine's Day to all, and miss you all, and God bless. I love you all. Mwah, mwah, mwah. Hi everyone! Kamusta ang tanan? Happy 79 birthday, Lola Linda. I wish you all the best. Unta, tagaan pa ka ni Lord God og taas nga kinabuhi. Magmalipayon kanunay o maayong panglawas kanunay. I love you and I miss you so much. Unta, magkita na ta, makauli na ko. Makauli na imong pinalanggang apo. Joke. Sa mga auntie, sa mga uncle, sa mga igagaw, amping mo kanunay. Miss na kaayo ta mong tanan. Makauli namin next year, magbanding taniyo kay nainggit ko, nagsige na lang magbanding niya, wala ko. Bye-bye! Love you! Love you all! Beng. Bakit, Beng? Beng. Ano ba? Ay, si Gula-ula ba? friend! Lope ka, Beng! Lope ka, Lope! Ikaw dyan pa. Oh, may nabili ng krano. Kailangan ko sa inyo ang panawalan. Sa karong gabi una, mag-celebrate sa sa Trial Alon, sa gawas. Kaya, salamat kayo sa inyong mga suportan na lula. O salamat sa inyong tanan at sa kabayaan. Agaw mga lula. Magbigay salamat. Ikaw, Beng, sa'yo pa yung kagawad yung kurnon.
Patay. Malabuan si Kuya Bubong ba? Labuan April ba? Anawan. Ang umaga na, mga umagad. Mayang gabi sa tanan. Dagan ako kung siya sa loob mo rin sa baybay. Kuno wagin ang muto ba? Magpak. Ay, pakpak dia, may pakpak dia. Naon sa. Birthday ni Linda. Wish niya. Nga pa siya sa kabuhi. Kung iyang wish tayo ito na kita pa siya sa duga ba mga punta ka kita pa siya sa amang kapo. Okay pa, una pa na sinali. Una pa na sinali tayo. Dilioy. Una mo. Nya salamat ko sa mga ito ni Malinda Nanay. Titing Malitang ang katong mga lagi na yung mga pagkakabot o pagyalan tayo pa niya sa layo yun ng Rio yung mga suon sa paripikas siyo tayo kunya sa mga pagumangkon sa tanang mga kadadlaw na uban ni Linda takinatanan nagkabang sa tuwang kinabuhi niya siya. Maraming salamat at mayon. Maraming salamat po. Kung nato na istorya na lalaki na umaga, gusto ko lang wala na istorya babae. Isa lang pa ako sa istorya na. Erickson! Erickson! Adik na si mama? Bro, si Tiami gina musulti ba? Sa Tiami gina ba? Tiami! Tiami! Tiami, sa Tiami ni. Ay, gusto ko si tita mo sa'yo para parod eh. Isa pa. Si Mama taga-taga. Siguro po Kita kayo sa salamat sa tanan sa inyong pag-ani o pag-agapi sa Inay, no. Isa ikatato sa Roasting Mike. Ito ba na ito ni Nanay? Okay, kamagwangan ko siya, no? Ano siya gusto na ganyan? O sa mensahe. May gabi sa tanan. Pag ko kayo sila yun ang mga may propolo siya. Kuyawan ko. O magpasalamat ko dako tungkol nga Diyos nga kaya tagal niya ngayong panahon. Bisan pa man sa pagbiyahe sa naglain-lain ng mga tapos atong mga siyaan, mga suonan, iabot din sila dali na walay mga kulihan ng gawin. Mag-isip din yun sa Ginoo ako mga kinabuhi. O gumawa lang pasalamatan sa Ginoo. O pasalamatan ko ang akong mga siyaan, si Mama Lita, uban sa iyang pamilya, sa Mama Titi, uban pa sa iyang mga pamilya. Ako mo pasalamatan sila na itambong sila sa reunion. Ako na, Mike. Mike. Mike na. Mike. Salamat. Friend. Bir lang ka, friend. Friend. Ha? Bir lang ka. Ayun na kay makagamay na guan. Gamay na tuwan.
Lasa na, beer na. Pagkaman na na. Lasa na pre na kay may nakikamanulpi. Oy, friend. Ikaw rin yung palitan ni Uncle John ni mo og beer para sa imo har gyud ang beer. Ikaw rin yung palitan na. Ayo lagi na. Oh, tawa ayaw lagi na. Beer lang ka. Beer lang. Beer lang ka. Og mga pumangkon, salamat sa tanan. Salamat po sa Ginoo nga. Imagine ang imong lawas oh. Abi niya kung mga tampo. Tungod sa pambalatian. Ano ang pagpagabi? Pero ang Ginoo, maayos guys sa akong kinabuhi. Iya yung katagan ang hikayon ka. Makatambong yung ko sa birthday mama. Happy birthday mama. Nagtungod yung ko, adilin yung ko makatambong. Kaya ang akong lawas yun, luya, makaya. Kita mo si mama sa sitwasyon kay anak sila sa balay. Pero ang Ginoo, maayan din kailangan ko. Praise the Lord. Kabangan kay makatambong ko. Makakiusa ka kay panay. Salamat po sa Sinita. Tuwas na ka sa hospital. Kapulit kayo ko. Salamat sa Ginoo. Kung sa iyang kaayo na minlapusan. Nakagawas na ka siya. Kung nandito na ko siya kanong tambong birthday ni mama. Nagdagan salamat. Kung maging niya ako, salamat po sa kong buhi nga Diyos at ganun at panay. Ano iba? Maghilat. Oy, kinain. Dili. Mali yung words kinain. Oo. Isa bro. Grabe ganina lima. Muna po, may gabi sa tanan. Salamat kaayo sa ako ang karong gabi una isip pag-celebrate sa ika-79th birthday ni Mama. Kinipod, itunong po din namo sa upat po nga family reunion sa pamilya ni Papa Dincho Mama. Kay kami nga managsuon na ami ka ng hosting sa ang pag-reunion. First, Manang, sunod ako sunod sa 2020, ning uli man si Nini, siya ang nag-host din. Last year, wala may ka-reunion kay katumanto na ang pandemic. So karon kang bubong ni karon sa iyang 79. So, isip ka na magpasalamat yun. Kana karong gabi una dako ko na mo kalipay kay kana pingabot gyud ang gidahom sa among inahan pa nga mutampong gyud ang iyang pagsuon bisan pa man kung dili sila kompleto pero niya gyud ang iyang igsuon uban sa iyang mga pamilya. Si Mama Lita bisan pa man kung ay kakulian yang mga anak pero yan nalikamot gyud katambong gyud si Mama Lita uban sa iyang Lilia, ni Dani, salamat kaayo. Nga naapot si Ali, si Ibit, naapot si Nika, anak ni Marley, kabalunod na kabalunod kasi naninawala. Sana naapot ang representante ni Lucia, si Isabel. Kung wala kailan mo ni Isabel, wala'y lain nga kanang migra na kaupan na ito anak na ni Lucia. Salamat sa ayaw yun sa pamilya ni Mama Lita. Ingon man, sa pamilya ko ni Mama Titi. Nga nalipay kami kaayo nga na-full force yun ang pamilya. Dapat yun po ay Titi, ni Emilti, pamilya na si Hinday, Papa, iban sila mga anak. Salamat sa kayo. Ingkupon na. Salamat sa pagkain sa kamay ko. Isan naman, nag-ingon ni Bubong at sa kalsana mo wala yung mga
na magkatigo. Ang lang yun sa kanang kapana sa mga pwede sa mga. Masalamat ko kami kaayo nga bisan pa man si Winlab makitaan man ganinyo yung kayutang pero nanikamot nga magkiikuban sa birthday ko ni Mama. Lakbakan dyan na ito ang tanan. Kini ang pagpila kanang kalipay kalipay na mo kikuban ng tanan. Ako mga suon, ako ang mga pagmamangkon, kunya, salamat po kayo sa mga suon nga kanang nagyapon dyan ako ang support system. Matagpusta, saan ba ba ito? Nagkalisod, mga suon, apa nalikamot yun, nga kanang magtapukay. Udo naman dyan ni kanang host yun nga family pero dili na nga sila lang ang pasagdan kanang naagad na nga mo ang pagkinabangay makalipay kang sakit ang among pamilya naagad sa pagkinabangay o kinahot ko dili lang na dili undang dili nga dili karong gabi ko na kung dili bisan pa man sa ato ang idara naman ta masunod ni sa ato ang mga anak sa ato ang mga kapatid. O kanila happy birthday ma kinahon nga kanang ang imong wish matuman ang ikumas pagkakadamo katagaan kagtaas ang kinabuhi nagtatapos ka sa ang mga ako so wala ni Johnny kung siya nga kanang kami nagando ano po bitaw ng ako ug ginawa nga magkita na pud ka sa mga ako ug sa uban mo nimo mga anak labi na kang Andy ug kang Cheryl no katulad nga happy birthday ya pasensya kaayo kay nagilam jud ko may gabi sa tanan Karon ang atong si Lula kani ano ni buukan na umanga nagpuyot jud si Lula dari as ang Sorry, mga dali, kaya na ay. Ayong gabi o happy 79th birthday. kiss Salamat po kayo sa lugar na kayo sa inyo ang pinabagyapon mo nga isip pagkaanak na tututo dito sa inyong balay sakit na ko balay sandali sa nang polog signal sa tinuro mo naman hindi na ko balay kana balay na nakasa ko tubangan nagipuyo lang ko niya kay ako wala akong balay ako'y balay pero imuan ka rin ako mga iso di ba ako kayaway mo yung mga ilaklit ang sa tubangan ay ana na solo naman ko'y balay na diwa kuyo ka rin diwa isang gusto to ang atong kainutang na pakisama lang ang anak di masingon nga kuwanta masudrita ang kadaganan ka datang dato wala na yung isama pangit siya pangit anak ba si mama hindi ka magpuyo solo wala anak mo ba kaya nagyapon mama pero ako nagyapon ng kuwan mo sa kaginikanan siya po pasalamat siya po nga ako isip ko yan mama boto naman ka ni may istorya akong ugangan sa kuwa may sa kuwa ka ma, ano yung istorya naman sa kuwa mama Naagi pa lagi. pero basta ko yapon kay kanang kasuko
naman yun siya. Diba? Tatong kagkapoy. Nya, lisod mo. Kung asawa kaya ako kagkapoy na. Pinala, kaya ko na. Nagpasalamat ko sa aking mama. Okay. Pati kong si Rinaldo Mangmud. Di na matason din. Atay nang atawa mo. Dito, ma. Salamat. Happy birthday. Okay, sir. Dodong, si Dodong. Tulog na ikaw. Andi. Kumana ko. Wala ka, banaut to, banaut. Kumana. Kantaran dito. Wala na, si Andy naman sa na. Di kumana ko. Si Bibay, oy. Ay, tama dahil. Kumana ko, istorya. Kanta. Ayo, tama dahil si Elda, lay. Ay, siyaya. Kay Bernawat punto kanina. Kay Bernawat punto. Long ka, tarong mga glasses na. Ayun na kayo, mga hilak. Ay, glasses. Paru-paroji daw. Nali na lang. Nawala. Paru-paroji daw. Sayaw daw. Salamat sa inyo sa pagpapagalingan at sa mga igsoon ni Lola o kayang mga anak na very supporting sa Lola. On behalf sa mga mama, nagpadako siyang pasalamat sa inyo ha, sa mga nunay na inyong pag-anti o pag-kuhan sa iyo. Isang wala na siya dali pero kabalo ka na, kabalo ko na na, kung saan sa mga maraming mama. Wala po, salamat sa tanan. Yes. Joke na. Ay, amin lang. Ayaw ka na. Dili ka. Eh, amin lang. Ayaw ka. Pangalan mo. William. Mga bata. Ha? Time check mga kabaro, no? Alas 12:30 sa Kabuntagon mga kabaro. Sa pagkakaroon, ako ba mga kabaro, natulog na. Pagkumangko na ko ng mga kabaro, no? Si Sanju. Si Sanju niya natin yung mga kabaro. Natulog na mga kabaro. O niya, karon mga kabaro, mga pagkumangko na ko. Good pa ta sa nang good, no? So na mga kabaro. Wow! Mga igsoon ako mga kabaro. Mas tigulang pa ko tanawon ng mga bata kaya ba? Hello, oy. Ate mga kabaro. O giyan kinakusgan nga bana mga kabaro. Na supportive. Mga kabaro. Matay makahiro na po tawag. Murag si Gerald og si Kinsa? Kung sa si Bia nagbulag naman to sila si Julia Barreto. Mga kabaro. Kinsa man si Mateo. Si Sarah. Onya ako mga pagmagon mga kabaro. Oni si Sing, si Danis. O Victoria si. Oy si Elda beli. Wala ko kini ako duha kayo. Hala Joy, isugot tayo si Kin Joy nga mag-shot ka Joy. Joy. Kapatay ka niya ganak dito. Ha? Ay, makita na rin sa TV. Ayan mga baro na. Akong sister mga baro. Og sila Jen ay. Jen, asa man si Jen Princess? Niya te. Grabe ang mga ate mga baro ko. Bata gyapon kay ba no? Salamat. Ay, pinakapugi po na ako nga. Pinakapugi na ko ng manghod. Mga baro no, ako igsoon hapit na 50 pero grabe. 53 na ko. Uy, 53 pero bata gyapon na mga baro no. Mga pagmangko ng mga baro mas bubong patanawon sa igsoon no. Og dili na po tayo mga baro no, sa tuwang mga power nga mga pagmangko no. Si Olsen mga kabaro no. Ako'y talent yan ko. Ha? Ako'y talent yan eh. Sure ball kayo na, oy na reward ka pohon.
Paguman ko no, akbaro no kaya. I-idol ko niya. Idol lang ni. TikToker mga akbaro no si Idol lang ni si Kisi. Andy. Na, nadilin. Ay sa paglakaw diha na unsa. Idol! Stop. Na-idol ko ang cool! Stop. Og si Queen mga kabaro no kung wala ni siya na injured karon mga kabaro wala bibo na kay ni diri kay no. Grabe nang sinayaway. Unya si Kuya Rickson. Ganjor ne. Kuya Rickson, si Kuya Ali. Kuya Bubong, power. God bless the day. Og si Kuya Dani mga kabaro no. Asawa ni Ate Lilia. Yeah. Good. O ako ba din mga kabaro no? Tulog na no? Nag-tint lang mi kay Dura ka kwarto mga kabaro no? Ang bakante niya halos tintir kasagaran mga kabaro karon tulog na. O Kinsa may diri Banang Mary Joy. Ang Banang Mary Joy mga kabaro, butan kayo. Kaya naman, natulog sa'yo si Mary Joy nag-shot. O, sige sa mga dali ah. Hit-hit kayo mga kabaro, no? O, mga kabaro. Buon mga kabaro, ika-79, ika-4 na mo ni nga reunion no birthday ni mama, pero kada birthday mo gusto kong inahan mga kabaro. Among itunong og reunion na po no. Tapok-tapok sa pamilya. Og si Auntie Mary dai no. Si Auntie Mary mo ni ang mama ni Bayaw Rickson no. Hello, kumusta? I'm okay. Te, ay buntag te. Sa tayo nangatulog diri ah. Uy. Mga kabaro, mga pagmangko na kung itanan mga kabaro, no? Hindi akong mama. Oo, mama mga kabaro. Sige. Si Manang, igsuon ako no? Mga pagmangko. Ayun mga kabaro, no? Huwag akong pinakakusgan nga bayaw po ni mga kabaro, no? Sige, Dudong. Yeah, mayong buntag, kanimo mayong bungkag. Mayong bungkag. Tup-tup. Nya mga kabaro no, balik ko ugma na pos buntag kay ugma sa buntag mga kabaro. Ang final ako nga vlog mga kabaro no. Kini murag partial lang kay kadlawon mga kabaro alas 12:30 pero tungod kay birthday sa akong ginikanan muna nga happy niya. Ang nakalami diri mga kabaro kay exclusive resort exclusive siya mga kabaro no. Walay lain yun makasagol kundi uy. Asaan no? Ha? Hello. Balik lang ko mga kabaro no. May buntag mga kabaro no. Nagyawin mi diri sa bato-bato mga kabaro no sa Pasaylo Beach. Patuloy na siya kuan mga kabaro, padulog parula nga dalan. Ya karon mga kabaro, buntag sa iyo busy kay sila karon. Pag umay mata mga kabaro no, ako nang ihipab. Nang, ayong punta ganimo lang. Mga kabaro, no? Nya sila busy kayo, kami bago pang mata. Bing, sa man Bing? Ha? Hayay kayo no. Ano nang live, Bing? Good morning! Magandang buhay! Sinali mga kabaro, no? Ako pag umangkon nga, honorable. Sige, Sir Bowman, dari sa mong barangay, yung baros, barangay ko Cornon. Good morning! Magandang buhay! Og kini isa mga kabaro, busy kayo ba? Grabe busy ha. Saan na Loy? Paksiyon na Loy? Dahil gansa. Og si Kuya Ali mga kabaro, no? Yeah, kumusta man ya? Oh, kira gyapon. Apit na luto atong nilungan. Ayos, ikaw naluto na ya? Oh, siyempre. Power kayo. Aso kaya. Og akong bayaw mga gwapo mga kabaro no. Gusto man ya. Okay ra. Dito nagtad. Be daan na ya. Oo. Daan na ya.
Bisihan na kayo na yan. Dito, nagtantad og litson ikaw diri. Pati ang bisihan niyo po. Saan man yung scramble ya? Scramble ro kay ugay-ugay man. Uy! Akong ate, papa, mga kabaro, morning. Uy, bisihan mo ti, uy. Lagi, kay gini laging akong igsuon ba nga talag sa rami makita. Busy kayo, gahan, nagluto na turo na. Muntaga na, naipaksyo yung malitson. Si Kirudong, busy. Si Kuya Ali. Kami nagaway trabaho. Lumpia ron. Pagluto po rin kate? Luto po lumpia. Ako ang pritohon. Tagas ah. Si ate mga kabaro, doon kayo kuha na sila ha, no? Siguro dito dyan ko gitawag nga, dito dyan ko na tao sila ha mga kabaro. No? Dako lang salamat ako igsuon, guwapa. Manya mga kabaro, no? Diri, grabe giling. Kasi nilhig te, Kuya Rickson no? Ha? Kuya Rickson na nilhig. Rickson. Dagan na sila, dagan. Dagan kayo, grabe. Dugay kayo may kamata mga kabaro, kaya kami po dugay natulog no? Nga sila nadilin. Good morning, Top top. Good morning, Top Uncle. top. Morning top top. Tito, Morning na. Tito, good morning, Tito. Ay, live pa yato ba? Si Mary Joy, ay ang cellphone, walay password. Gibilin na dito sa ubo sa lingkuranan na ba? Karon ang nahitabo te. Kay walay password. May gani. May gani kay walay signal kay naa pa. Asa nahitabo Joy? No. Ang wallpaper na yung now. Sa same. Mga kabaro, no? Sa'yo nga ba rin eh? Ay, nagubo. Nagubo, dili na ito yapil sa akin, nagubo. Yan mga kabaro. Dong, kaway-kaway sa itong vlog niya. Kaway-kaway. Uy, Ate Abby. Kaway-kaway sa itong vlog niya. Hello. This is Shiro. Uy, ka-cute. Ka-cute. Cute kay sabing no? Gusto na siya ato pedigree na kwan. Kato yung gap. Uy, nai jerky pati laro na nag-jerky karon. Naray nadala rin niya, Mrs. Mga kabaro. Si Kuya Wayne, kumusta? Okay na. Salamat nga. Power gap mo kayo. Hey Elda, kamusta ka? Good morning. Kamalitan, kamusta vlog? Asa naman itong birthday girl? Ipakita na ako to. Nagligo sa dagat? Roxanne, kaway-kaway niya, Roxanne. Friend, kaway-kaway sa itong vlog niya. Kaway-kaway. Kumusta man ang Marimar na itong kanta niya? O mga kabaro, no? Parang kung ano na-appeal ni gabi ni si Ikis. Busy kayo ba? Huwag yung bana mga kabaro, no? Kuya! Kaway-kaway sa itong vlog niya. Naunsa. Uy! Hala! Ayun saan ni Kuya? Uy, nakawig idala ninyo, no? Diba na? Night na. Pinipahiti mo niya? 1.5 ba? 1.5? Wapuha, ani-ani, uy. Oh, usog kayo ba? Pangligid ba, no? Pang multicab, gwapo ni sa multicab. Dito no, ibutan na lang kung mga platan yun, babuslot, makadagan pa, kay Chublis man. Ya. Uy, kusog mang ulan. Ya mga kabaro, kung gihanagin kinoy, sana all kaway stugdag ya kina unsa. O mga kabaro, no, o sa karon, pwede kusuga sa ulan. Nya ato ning ipang vlog ni Dria. Uy! Woo! Diri mga kabaro, exclusive resort ni mga kabaro, no? Burag wag ilain makasagol kun dili kami, wa puy lain makatabok. Kun dili kami kinain. Hey, kinain. Kaway-kaway diha sa tong vlog dia, oy, naunsa. Kaway-kaway sa vlog dia, bisagi makita kaya. Nya mga kabaro, no, kusog naman kayong ulan.
Delikado sipon mga kabaro no, kaya may pagmata na ako nya nag-ulan. Balik sa tadiri mga kabaro no. Fine. Kumusta man? Ha? Taganay, ligaw ka? Ligaw, ulan man. Murag busy. Nagsiningkitay na siya malitag siya Hilda. Tomorrow, friend. Siyabi lagi kanta. Kinain. Hindi kinain. Di. Ay, si pasimulan. Murag sa tiyami mga kabaro. Wala ito na-apil sa tuwang sig. Musta man sis? Ilang. Musta man? Sa tiyami mga kabaro. No, giyahang umagan nga guwapo. Hello, kabaro. Kumusta? Kini sa tiyami mga kabaro. Grabe ka supportive din sa kuha. Kaya naman, mato ko silang balay. Ang akong video ang ipasalida silang TV no. Dako kayo. Yan natin, wey. Wala kayo ni ka-video gabi mga kabaro pagpadulong kay pirting kusuga sa kusugin dagan niya ngit-ngit ang dalan mga kabaro no. Mga bayaw na ko, mga power ko, mga basaligan, kusog muyog. Pero kumusta yung hotel niya? Okay na? Alam niya pagka Uli ko kayo kung balon, Sabi niya pagkatira. Ay, ko balon ko rin kung balon. Oo. Sabi niya pagkatira. Ay, tuk! Ulan tuk! Uy! Mama diri mga kabaro. Buntag sa'yo no kay gabi birthday ni mama. Nya karon. Kaning ikuan diri. Kumusta man niyang mag-unsa diri ay mga binabayi. Oy! Tulo na mo kabo ka. Sigaw na tong suga para ngayag. Mga kabaro no si Manang gamagwangan na mo. Oy! Oy, Sing Sing! Naalala mo nga lang, Sing Sing. Oh, apil sa vlog. Si Junami, Bibay! Si Bibay, si Manang, og si Mama, og si Auntie Mary. Hi. Mama sa kong bayaw, mga kabaro. No? Kinakusgan! Og si Auntie Dilia, mga kabaro. No? At nasa Auntie Dilia na skillet. Hi, Ate Dilia. Good morning. Kumusta mo dati? Okay ra. Kusuging ulan sa gawas ti oy. Kusog kayo gani o. Kusog kayo. Isa ning isa. Nika. Ayo. Ay, tulog. Nya mga kabaro no. Sa karon. Blessings kay no kay kusuging ulan diri sa bato-bato. Yan nakalami mga kabaro. Kan dia highway na nya, na dagat ra. Nahinabi na kong tag-iya diri kami mga kabaro no. Sa una daw 2015 500,000 na di ba kabaro no. 800 square meters 500,000 yan ang laway ng tulo. Bago na tulas mga kabaro. Una nga 500,000 is 800 square meters. Not bad. Kaya naman daplig highway mga kabaro. Dagat. Grabe, solid. Uy! Hi, Ante! May iti ka nakapabugnaw-bugnaw na ka, te? Wala pati tuglawa. Asawa ni Kuya Ali, mga kabaro, no? Oh, practice din, nag-practice. Oh, mubalik na ko, no? Kay taas-taas naman niya. Gusto kayong ulan, no? Grabe, ang ulan. Nas Kuya Ali, mga kabaro. Asa ka nagika, no? Sa Upslay. O lagi daw mo isulti ni Kuan ni Kuya Ali gabi. Basta magpaila lang yun oy. Oh, magpaila lang. Sige. Taas nga ba eh? Nasa na sa Kuan maana sain? Tauna. Nasa tagom. Tagom. Mga kabaro no, si Kuya Ali. Asa na kanyo nagpasingulan man ka? Palit lagi kong suko, lagi ko. Feel din naman, di ba? Taday na sukuan. Yan mga kabaro, no? Kusog na kayong ulan, karon ang may tabo. O sa'yo may tabo, ani sunod? Next.
Isa. Mapunta na tanong kung sa may tabuan ni sunod. Ang may tabo sunod, kaya kusog ang ulan. Manghipon sa siguro mo, tabang-tabang po siguro kung mga kabaro, no? Kaya mo nagmaulaw kung hindi ko mutabang o kung saan akong tabangon. Kini ang problema. Mutabang og timpla sa kape. Good morning, no? Good morning gapon, no? Okay. Balik lang mga kabaro, no? Ano yan, napaklaya, brother? Ako pamubulong-bulan gabi kay ko nang bukan lubi man de. Kung sa'yo umulan? Abi na ako anak kanang dabong, abi na ako dabong kawayan. Kisag dalani? Lapit. Wapo ko. Ubod mo de. Oh. Paklay. Uy, kinain map imong tiil dia amo dia. Oh, dia ki. Dia ka. Oops. Ha? Kids? Wala yoy? Breakfast mga kabaro, no? Kaway-kaway itong vlog di ako inaunsa. Uy, si Ading nagpahungit si Lula, oh. Pahungit si Ading si Lula, oh. Ading. Si Ading nagpahungit si Lula, para makita niyo pagdako. Ading nagpahungit si Lula. Ha? Hindi ko nga ako marites. Gusto yang daw siya? Marites daw niya. Oh, di mana siya? Ading ni. Oi. Foods bad? Ahora siyempre pag nagkaon. Sige sama na si Efren. Oh, Ako kinay. kinain. Binigay ha? Yung kanya. Anita deh sa kapiyo eh. Murag pakyaw niya, murag kiyaya niya ba? Hindi na ako tinuslok ba? Ah! Siya. Diha ina-inlove siya gawin wing samot ba? Di ba ya? Murag diha yung gano'n. Ha? Baro-baro G, sayang ba no? Alpa kukak ba niya? Alpa kukak. Tawa. Mga kabaro, no? Sa karon, taob, no? Alam yun, maligo, mga kabaro, apaan. Tugnaw kayo, no? Sa'yo, sa kabuntagon, good. Mga kabaro. Dili sa bato-bato, dili white sand rin, mga kabaro, no? Di para dito sa Mati, dito sa Dahican, white sand dito, mga kabaro. Pero dili white sand, no? Yeah. Pamahaw ninyo. Hi, kabaro! Hi, that's the vlog ya. Jin, wala gini kuyog si Kuan. Pasikot! Ako ka, di ba nagkasal no? Si Kuan, asa man? Duli na yan, ay business. Ah? Duli na ito. Ninguli na? Hi, mga kabaro! TikToker oh. Mga kabaro, no? Mamahaw sa mga kabaro, no? Yan. Wala niya pa ni putulo niya mga kabaro, no? Kaya atong kinahanglan mo upload ko ani siguro pinakataas 2 ka oras. Kaya parang akong pamilya, buras lang nagtanaw og movie. No. So na ko ni si Ailda. Singer ni, singer. Ay. Ano mo pinay? Oy!
Di ba, Bridyo? Ading-ading. Parang yung najubi sa una ba si Ading. So, parang yung najubi si Ading nga, no? Ayaw ko na wala sa akin. Ayaw na kuminang. Ha? Bing! Asa rin si Kian? Ati mo anak ba? Naligo. Oh, kita. Mga kabaro na, maulaw sila. Uy, mga anak. Psst, pagkaon na mo. Lagaw na yung pagkaon, oy. Tugnaw kayo, grabe tugnawan. Ligo ko sila, oh. Mga hubog muna sila kabibing. Wala nga ilang giligo ba? Ah, si? Sige, sasi. Balik lang mga kabaro, no? Hi! Saan man saan? Anya guys, si Mrs. Kabaro sa amo takeover no kay busy kayo si Kabaro ninyo. Og naa ang family ni Kabaro. Na sila tanan. Happy together. Oh, na diri ah. Ang mga pag-umangkon og dara. Wow, ang pictorial sa mga Piesas family. Klaro kayo? Oh, gilog kayo nito. Ogo, nagpuso nito. Vlog ka? Hi, oo. Say hello. Hello to the vlog. Akin ni. Diri ata. Mao ni. Murag naitig by 20, naitig piso sa maka sa makadakop lang. Namaana sa naong. Ah. So dakpon sa naong. Ay, didi guwad na ng kwarta ticket. Klaro man. Ay klaro bitaw. Ay, pinaghan Bitaw. Picture sa. Iyo ka ba na picture? O kani picture. Ug gwapo ang weather karon no. Nagulan. Blessing. Grabing ka blessing. Hoy Kinain. Dito Kinain dito. Ah, oh, na si Mr. Kabaro nato no. Oh, dali na oh. Nagpirting kusuga sa ulan. Oy. Kaya mga kabaro, no? Unsa nang kabisihan diri sa mga ala kusuga sa ulan oy. Sige ulan no. Kabaro. Kung kakamay. Asa man ni? Dili mo na ko. Dili mo na virus iwan na inano. Kaya magkwarta ro na magkwarta mo. Kaya mga kabaro, no? Hi, muda sa vlog. Hey! How are you? Mga kabaro, no? Dili lang ko maligo. Kaya wakoy. Kung ano sila na akong... segundo. Yan mga kabaro, no? Nagkabugno agad sila yan, no? Putang ka lang, kumangkon ako. Yan mga kabaro, no? Kining isa na ikabisingan dito. Linya. Ikaw na bugay. Ha? Ikaw. Hindi ka na usa. Ay, di basta-basta ning. Lay. Tagasa. Up, linya. Sige, linya. Linya, diri mo. Diri. Linya. Uy, dapat oy kaning kuan. Gamay ko
Oh, sige. Linya. Sunod. Dali. Linya. Diri, dapat to. Diri, sugod. Hoy. Oh. Dali. Linya. Linya diri, dali. Linya. Op. Linya diri, linya. Be. Sige. Oh, dili tapukan. Trial juga, abang mga 20. Ano, 20 dollars naman yung piso. Piso. Sige, lagi maklaro. Sige. Ayo. Yan na, Joy. Ay, linya isa, parang dili ka tagay, linya. Lay, linya diri. Sina. Duin, linya. Ano man? Di ka mapil? Ah, sige. Sige. Potong. 1, 2, 3, wala. Makita lang kami. Asa mo tag-20 ana, puro na nagdiso. 20. Kamiran. Sige, lay. Sige. Hoy, tanaw sa diri, hoy. Tanaw sa diri. Tanaw sa ba? Stoy. Tanaw. Oh, sunod si Lian. Step. Ikaw step. Oh, sige. Tanaw sa kuha. Baru na. Ilang bus ko sa gawan. Baru na. Bila na ko niya. Ano nakabata na pa. Oh, si Kwan, si Ken. Ikaw. Hoy, ka kibi. Sige. Ay, pakita ka sa korta kay. Wala ko Sige, magkari na ang naong. Ilang bus tapos tubig. Sige. Step. Pila ya. Naman na. 40. Tanan. Wala na kanina. Sige, ading. Dali, ding. Ay, Ken, dali, Ken. Ikaw, Ken. Sige. 1, 2, 3 ha. Sige. 1, 2, 3. Tanaw sa, uy. Sunod si mga bae, sunod ha. Ay, isa. Op. Mga dagko na po, linya. Mga dagko. Oh, si Prin. Sige. Yan mo na, ilan na. Tanaw rin sa pagkuman ha. Sige.
Sige. Isa. Oh, say friend. Ay, isa. Ito, friend dito ka banda, friend. Dito to bang ya, to ba sa kuha? Oh. Sige, bulog. Unsa pa na oy. Gamay na kayo. Oh, Danis. Sige na siya. May pastipin. Sige, Elda. Oh, dagko na po da, dagko. Usa ko man na. Okay, ready? 1, 2, 3. Ano Jubi? Oh, the Jubi. Wag ako sila kurtos. Bebe, dapin na sa, humana, dapin na sa. Ako wala. Dapin na siya. Mga bata, ang humana, dapin siya. Ako mo gagawin mo sando. 20 peso. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Panapa bata. Mos Jay. Oh, pa, now, sige. Oh, si Bingbing. Sige, Bing. Ah, si Bingbing. Ano rin sa pagkuhan ha? Sige. Sige. Yan mga kabaro, no? Bisalong na po ng kuwan di ay. Si Ate Ami na po, si Ate Ami. May right kando, ay may right. Gamay na kay mo tag piso ra. Sige lang, good. Lingaw naman niya to, dala ka goal. Kasi manunod sa gina. Ako dala ka ba? Sige na po sa internet to. Para mo tay Ay sa bawal guritan. Oh, sige te, butbut te. Wala pa oy. Wala may. Kali uri bata ako kanyo. Katawa mo, April na, di butbut siya nang. Pura kang ningkis. Wala ko mo. Hindi mo malay. Pili na, buwan ka kasi biro. Hey, my mother. Hello. Hello, mother. Hello, birthday girl. Tanaw na ko na kabaro. Ay, sana sana. Like it mo yan na. Ako na gyatan. Siya mga kabaro, no? Sa karon. Hey mong. Ay asa gid yung mong. Oy, grabe, oy. Tuksan. Oh, napay 100. Alo, nagana oy. Nya mga kabaro, no. Friend. Baro! Thank you! Saan main? Wala lagi. Ano naman, mo sa sando ka? Dili sando. Ano ba? Box lang.
Grabe, champion yung kay win-win ba? Champion ba? Grabe ba? Uy, kalaban. Hi, Timering. Te, ligo. Grabe yung tubig eh, bugnaw kayo. Bugnaw yung tubig. Ako tayo kayo ligo. 5 pa. Alas 5? Yaya. Tandang ko. Baro, malapit na ka Baro. Sige ya. Masa yung mga kapiya? Mauro bil ni. Stick? Ah. Oh. Ikan sa kuan eh, sa Saudi. Saudi? Oh. Ikaw basi gusto ka ani? Sige ya, kita po baso. Tilawan na to na ya. Mga kabaro, namuli na sila ni Kuya Danny, si Auntie Delia, o sa Mama Litang. Ya. Kagwapa na lang yung soon. Ay, tanaw. Te, salamat kay Te. Una na mi. Salamat. Bye-bye, Lil. Mayo pag-ana. Salamat sa pag-ani. Lil, bye-bye. Ante, salamat ante sa pag-ani. Basta andula ha. Salamat. Ma. Salamat kayo mas pag-ani ma. Salamat kayo. Ya, salamat kayo. Mga kabaro, no? Si Kuya Ali na lang. Oh. Ya, salamat guys pag-ani ya. Salamat po kayo. Salamat guys pag-ani ya kay. Pag-imbita. Ano na? Walang blood. Uy! Kikinain! Yan mga kabaro, no? Gitawag nga. Daghang salamat mga kabaro sa pagkuyog nabot kani nga vlog kabaro. Paki-comment ko mga kabaro no nga kadako na dai sila pamilya kung ganahan lang ka mga kabaro no. Comment nga kadako na dai sa pamilya Pisas no. Og grabe karga oy. Mata bitaha gid ang nailuyo ba oh? Bong. Hey, kumusta man? Gwapo. Mga kabaro no, mga gwapo na ako pagmangkon o gwapa. Tanan ako pagmangkon og mga igsoon, gwapa o gwapo mga kabaro. Labi na gini akong pagmangkon. May katag ka na ako. Ha? Ayaw sa karon ihatag, bung saka na na. Unsa naman na oy. Saka na. Lista lang gud. Sabi oh, murag gina mo manguli ba puno kay bung ba? Binta gid na ikuan bung no? Binta gid ba kayo? Puro pa kayong likod. O Susuki mabutay. sige sa. Isa. Kagwan man to. Adi ba imo nga ba? Gano ba to? Po ano. Og mga kabaro, ato pa ning suruyon diri mga kabaro, no. Akong mga Jumong. Jumong. Nanak na ko mga kabaro no nga apo. Apo ba? Apo. Uy. Hala, nagkabalas naman nag-isakto si Siro. Nagkabalas naman eh. Isang daw na. Zero. Ogdi. Kasi masulti niyo sa tuwang birthday to mama te. Uy, lipay kayo. Lipay kayo. Nagtatapok ng tanan. Unsa pa? Kanya. Unta sunod pa nga mga tuig. Oo. Dagan pagkatuigan nga. Kauban na mo mong mama sa birthday. Nang, ikaw na, kung sa'yo kasulti mo nga nahuman na yun na itong selebrasyon diri sa dagat. Dako gyud kog pasalamat nga nahuman gyud ang celebration sa
birthday ni mama o reunion sa mga pisas. Kay malampuson gayud ang among pagsaulog. Thank you na, thank you. Oopsie. Sis, visits. Kinahuman ang selebrasyon, unsay mo kasulti? Ako ay kasulti sa selebrasyon sa birthday ni mama. Okay naman, nalipay ang tanan. O nadasig ko lang tanan nga na nalipay, nangaligo tanan og dagat. Walang ilain. Wala, salamat. Abing! Sila, kita nga ni. Last visits. Pagwapa, gito eh. Message? Thank you sa tanan nag-attend. Pwede kong birthday. Hello! Rinaldo! Ano sabi mo agtang ni mo dal? Ano sabi mo agtang ni mo? Kakugihan yun ang nila eh. Kakugihan yun ang nila. Labi na sa Timiri mga kabaro. Siyempre, Maring, happy birthday. God bless. I love you. Salamat eh. O dito mga kabaro no katuning pang si Mary Joy. Mary Joy. Kasi kasulti mo na humana itong selebrasyon. Wala. Uy! Hindi na maayog. Wala uy. Dapat na unsa man? Wala. Ano wala man? Hindi na maayo uy. Dapat na Uy! Anak ni Ikis. Ikaw na bunso ni? Bunso ni Ikis. Oops. Bunso di ka ni Ikis? Pangalan ni mo? Angel Minty. Ah? Angel Minty. Wow. Angel Me. Yeah. Mensahe nga nahuman atong selebrasyon. Salamat kayo sa happy birthday ni mama. Sariya siya sa Pisas. Maraming salamat. Pre, nasa kasulti ni mo? Ako yung kasultiro ni Andy. Ni Andy. Tarungon niya. Ni Lula. Ni Lula. Nasa kasulti ni mo Lula? Ay, kasultiro ako mula Lula. Namutaas ang yan inamuhi. Angkot sangkot. Yeah. Yeah, awa. Pero hindi, pero ang paro-paro, Jay. Yeah, mga kabaro, no? Sa kanan mga kabaro, busy kaya mo mga angels, no? Napapanghipo sa ilang gitulugan gabi. Rose, sa'yo masulti ni mo, Rose? Sa Sujo. Wala akong Dahil sa'yo masulti ni mo sa Sujo. Wala mainom. Kalula, sa'yo masulti kalula. happy birthday la. Kalula, sa'yo masulti. Happy birthday la. Oh. Oh. Ajin, masulti kalula. Ay, ay, di, day. Kasi masulti ni mo sa Sujo gabi eh. Okay lang. Ha? Okay ra. Kalula, sa'yo masulti ni mo kalula. Love you la. Okay. Bibay. Masulti ni mo kang lula, bibay. Ha? Masulti ni mo kalula. Happy 5, 4. birthday. Happy birthday. Sige, sige. Na. Kinakot. Kasi masulti ni mo ka birthday. Nahuman na maging selebrasyon sa birthday sa to ang inahan. Lipay og manguli na mi karon. Okay. Thank you. Bayaw. Diyan ba? Kasi masulti ni mo bayaw nga wa magani inom gabi eh. Okay ra, bahalag di mahubog. Kin. Kasi masulti ni mo sa Jilbis, si Jilbis sa yung lula. Lipay kay nang habaskog Japon. Good. Og mga kabaro. Kuya, last exit natin, last message para sa birthday kinahuman na. Ayo-ayo mong tanan para sa kuan atuang kabulahanan ining tuig 2022. Unta magpadayon pa sa pila ka tuig. Oh.
ug unta si kabaro na natay mga piso nga dalon. Mo na kung gusto madungog. Ay dalon mga piso dalon sa kuan. Sa mga tapos-tapos pamilya. Tapos pohon. Yeah, last message ganahuman na ato ang kuan. Dako kayo pasalamat nga successful gyud ato pagtigom diri sa beach nga ano ni Pasaylo Beach Resort San Isidro Davao Oriental. Dako kayo pasalamat kay ikaduha exclusive ang area. Pero nindot po kayo, pati ang dagat, nindot, walay ingon nga dahang kang bato, walay na matuyom. Pero tindabi sa kayo, lingaw ikong kaligo. Sa atong mama, o sa tuti, nang pasalamat gustong mama nga niabot siya ng edad nga 79 o ikaduha. Napag mga daghang pang katuigan nga maabot siyang birthday. Thank you. Unta, magkatapok pirmi. Siyempre. Pirmente kita. Tapok kita pirmi. Wala na siya paglubad. Sige. Daghang salamat. Dari tapod, kinsa pa. Op. Di kaligtas. May final message sa ito ang nahuman natong selebrasyon. Sama sa unsa man na. Isa kong mama nga nahuman na karon. Malipayon kay ko. Kini nga 78. 79 day. Birthday sa imuhang mother o mother day nako. Anya note pa unta nga daghan pang birthday nga moabotay sa akong mother. At the same time mayong panglawas o siyo sa 80 birthday pohon Kaloy-an. Daghang salamat sa tanan o malipayong adlaw kanimo ma. Okay, thank you. Kinsa pa. Napakoy nakaligtaan nga wala na. Uy. Brad, wala pa ka message, Brad. Final message nga nahuman atong selebrasyon. Daghang salamat nga daghang nangapil ang mga anak ni mama, labi na mga apo o labi na si Brad. Inakos ka anak mama. Nagkatapok pwede ari. Daghang salamat. Happy kay mitanan. Sige. Sa Timiri, wala pa ka message. Final message sa Timiri. Sa mong kumari. Mad, tagaan pa unta kag may malawas kada adlaw, mahinaot pa unta nga imong birthday. Sa sunod tuig moabot pa, makatambong mintanan diri pati imong mga anak, apo, igsoon. Daghang salamat. Thank you Timiri. Si Manang, naka-message sa si Manang. Lapay na si Tomas. Ayaw pag kumpiyansa diha. Pag kumpiyansa diha. Unsay usulti ka Lola? Kuan. Unsay kuan? Unsay man ni? Katawaan na lang tani. Unsay man ni? Duol kay dito. Ha? Kuan, happy birthday Lola. Unsa pa? Tagaan sa kag maing lawas. Unsa pa? Sige, salamat. Dali lang. Dung. Message ka Lola. Happy birthday la. Mga kabaro, daghang salamat mga kabaro. Napalay si Danis. Ako man na. Nangkanta man si si Skitcher Woman. Mga kabaro, patuloy na yung uli mga kabaro, gabi wala may ka vlog sa dalan kay tungod ngit-ngit na mi nagbiyahe mga kabaro yan lae man kay sa kuwas camera kung ngit-ngit karon pagpauli mga kabaro karon daw nila i-feel ang picture sa dalan og mga kabaro daghan salamat sa pagguyogma kabalo man ko mano nga di pa nimo makita kay sa tuwa wala kayo internet daghang salamat sa imuhang sa among mga magsuon nga sa imong kabuutan na mo ba nga unta katong edad nimo sa una nga nabiyuda ka bata pa niya ako 5 months pa katong panahon na pwede pa ka magminyo ato pero wa jud ka nagminyo tungod sa imong mga anak o pauna mo nga kapanghambog sa imong mano nga ang among inahan sa katong panahon na giiyagid mi gapang sa kalisod mga kabaro nga bisa pag wala nas papa niya ako na 5 months pa ko ato wag nagminyo among inahan og mga kabaro daghan salamat sa pagkuyog mga kabaro pero wala pa ni naputol ning akong vlog mga kabaro kay gusto na ko ning vlog taason kay gitawag nga
kining mga bata nga pag umangkod apo nga naa diri karon matanawan nila ni nga vlog mga kabaro. Kung matigulang na ko mga kabaro no, na ako daghan kay balikan nga siyempre sa 60 anyos na ko. Senior na uy. Buhi pa ang tanan nga naa diri no. Makita na ko ni nga vlog. Mo ni purpose akong vlog mga kabaro nga dili ko na ko nawaro na kung dili memories nga dili mawala mga kabaro no. Og daghang salamat mga kabaro. Mga kabaro no, magbulag-bulag namin no karon nanabot ng kuan sa barangay, gisakyan sa mga gamit gapon no, ug nila mama. Mga kabaro, akong Brad nga partner sa una sa Kukurnon. Welcome Brad. Brad, dali ka no dili no. Okay ha, kauban driver. Oh, magbulag-bulag namin mga magsuo no, Brad. Amping sa kanunay, Brad. Okay, salamat. Salamat yes, Brad. Ay, Ginoo na yung palo sa mga Brad. Normal lang ka. Te! Yeah, maginahinay mi. Salamat kayo, di. Mga kabaro, no? Muna nagpahimog taos ko, ano? Yeah, te. O mga kabaro, magbulag-bulag na may mga magsuo, no? Amping mo biyahe. Te, amping mo test, biyahe, te. Jen! O mo, hinay kayo. Mga kayo, may pagkatambal pa sa anak ni Jen. Paro-paro, Jen. Di na siguro ya, kay alas 5 ang kuhan ya. Traffic ba ya ang kuhan? Ha? Asa? Na, skilid. Oo. Na! Hinahinay namin na. Mga kabaro, akong bayaw dyan. Close niya yung pangalan mga kabaro. Yan, hinay ya. Na! Panya. Og, Timiri! Hinahinay may Timiri kay... Ma! Hinahinay mo, love you te. Love you ma. Hinay may baryo ma. Bye bye! Nang! Hinahinay mi nang. Bye bye! Brad, hinahinay mi Brad. Masuk, Brad. Te! Ta, let's go! Jo, hinahinay mi Jo. Og mga kabaro no, kuyugi ka mo mga kabaro no, kay sa mong pagpanguli mas nagano sila kapitan no. Og di ako putlo ng vlog mga kabaro diri sa may Pasaylua Beach mga kabaro no. Pero tuloy-tuloy gyapon kay ipangatod pa man ako sa mga kabaro no. May hapon mga kabaro no. Sa karon mga kabaro no, mga game sa kuan no, landmark sa Davao Oriental no, border nya. Karon ako mga pasahero nangihi ay namalit og tubig. Tanaw na to kung okay pa ba niya itong mga pasahero dali no. Okay pa? Okay pa ba? Hugs na. Okay ba ya? Good pa? Good. Kapoy? Kapoy na. Excited kay ganina. Gabi. Ha? Saan ka doon? Saan ka doon mo? O mga kabaro, wala ay gabi na bago no? Dari sa karon pasalubong center, tourist assistant center, wala maikuan nila. Ay tama kay Domingo malay karon day off. Karon nagpila sila dito. Nagpila. Nya K9, kumusta naman ang K9? Ay, may dali. Mali K9. K9. Nangutot ka. Nangutot ka? Nangutot mo ka ha?